project nila sa iligan be. Kay matod pa nga duwa ka impostor nga nagpatuong pulis nasakpan maninon sa Comelec PNP checkpoint. So mo kining nagpatuong pulis magatubang sa daghang kasong kriminal ang duwa ka mga impostor nga sibilyan nga nagpatuo nga mga sakop sa Philippine National Police. Ang duha nga nailan sa mga alias nga si Nash og Uno. Nash og Uno kini mga trumpetakin. Ipangdakop sa kapulisan dito sa Iligan City Police Station 4 si Nash. Pila may edad ni Nash? 33 anyos, usa ka security gikan sa poblasyon Marantaw, Lanao del Sur, og si Uno 45 anyos, taga Kaingin, Malulos, Bulacan. Nagpadayon sa ilang panagway nga ang mga miyembro sa Philippine National Police apan sa ilang operasyon nahimutang sila sa usa ka puti nga van. Matod pa ni Police Regional 10 nga si spokesperson Juan Navarro, ang kapulisan nakadakop sa duha ka impostor og na-recover kanila ang kalibre 45 armas. Ingon man ang ilang uniforme nga nagpatik na sila miyembro sa PNP. Apan ang ilang mga liyok na pungan gikompiska usab ang sakyanan nga ilang gimaniyo nga usa ka dugang ebidensya sa ilang mga krimen nga binuwatan. Si Police Regional Office 10 Director Brigadier General Jason de Guzman nagpasalamat sa Iligan City Police Office sa mayong performance sa operasyon o nagpasabot nga ang kalampusan niini nakapugong sa posibleng pagpanghasi sa mga sospek. Ang duha magatubang sa kasong usaman niya kasong atubangon aning duha ka nagpakaanong ignon nga pulis. Kasong violation sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o Comelec Gun Ban o usurpation of authority ilaw sa Article 177 sa revised sa Penal Code. Grabe nga mga kaso. Bukat kay kaso trumpetakin nga magpakarong ignon kag ako.